Mihatag og 12 milyones nga financial assistance ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa lungsod sa Balamban aron gamiton sa pagpahimo sa footbridge sa usa sa mga barangay niini. Ang maong tulay magkonektar sa Barangay Ubogon sa lungsod sa Asturias ug Sitio Ubogon sa Barangay Liki, lungsod sa Balamban. Kaniadtong miduaw si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa lungsod sa Balamban atol usab sa pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan ni Balamban Mayor Alex Binghay kaniadtong April 30, iyang gitunol ang maong cheque ngadto. Kung musugot ka, di ay cheque gikan sa Cebu Provincial Government alang sa tulay nga mokonektar sa Ubogon o Asturias o Ubogon, Sitio Ubogon, Liki sa Balamban, di ay cheque para sa maong nga tulay nga kantidad 12 billion pesos. Dako ang pasalamat sa mayor ngadto sa gobernador kay dako gayud ang ikatabang sa maong footbridge nga magkonektar sa lungsod sa Balamban ug Asturias. Ilabi na kay adunay mga taga Asturias nga anha magtungha sa National High School sa Barangay Liki sa lungsod sa Balamban. Mauusab kini ang giingong kinadak-an nga sapa dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Kining maong tulay sa panahon sa tingbaha ang mga estudyante in town gikan sa kananang Ubogon nga mo eskwela dito sa high school sa Balamban di yung taon makalabang unya ikaduha kung mupugos yung labang peligro yung kaayo para sila kinabuhi muna na nangayo ko sa atong provincial governor pag funding hinaut-unta nga makasulbar ni sa maong problema no? Ni anang adlaw gitan-aw usab sa gobernador ang municipal nursery sa maong lungsod. Uban sa balita ni Sheila Gravinez, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.